Pipila sa mga school building sa Talisay City, elementary school ug high school ang maggamit at tulong niya sa mga kalihukan sa Culture, Tourism and Arts Month o sa kapistahan sa Talisay City. DepEd nangandam na aron dili maapektuhan ang ilang klase. Samtang mga interagencies, LGUs ug uban pa, nagplano nga mohimo og guidelines aron nga maprotektahan ang property sa eskwelahan at tulon niya sa kalihukan. Si Femari Dumabok sa report. Nag-ocular inspection ganihang buntag ang kapulisan, kabumbiruhan, mga kawani sa city disaster, city toda, kadagkuan sa DepEd og city engineering. Usa sa ilang gitanaw ang oval og stage sa Talisay City Central School ug National High School nga magamit sa mga kalihukan, ilabi na alang sa Halad Inasal Festival ug sa dako nga concert. Karong Sabado, Oktubre 1, sugdan na ang mga kalihukan sa Dakbayan. Ang mga concerns lang din nako ang security sa tao, labi na sa nakita man nato karon bisag wa pay pista porti naman daghanan tao nanuroy nangaon. So security and peace and order is one of my priorities. Halad Inasal Festival is on Friday 14th. Na siya layout, na siya directions asa ang atong contingent, asa ang judges, asa ang guests. So ang among concern is ang safety and security. Nanatay request for augmentation ma'am from sa PNP, waiting ta for approval. Then ang ato asang City Hall terus sa atong office sa Mayor's Office nag-request na po sa CENTCOM for additional augmentation para makatabang sa pagbantay nato din sa series of activities. So na-identify na namo there are 4 exits, then kini nga exit gamiton na gyud ni siya for emergency use, then butangan ni nato siya mga dagko kay mga tarpaulins na which is mo serve as signages, mo guide sa mga tao if in case kung naagay emergency. Gitugan sa mga principal sa elementary ug high school nga ila nang gihan-ay ang mga pamaagi aron di gyud mabalda ang klase. Monday is 11, we will be giving the modules. So, off ang bata 12, 13, and 14. So, mo na siya, murag siya go sad siya into kanang sa among academic pud ba. The celebration of the cultural month. Ang atong 14 o 15, ang atong bata na gihapon klase through the modular listing. Dili man tanan madamay ang ato ang mga bata. Kani nga natay klase anang mga panahuna ang ato ang bata nga pipila nga maigo nga diri banda sa gilid sa naka-modular distance learning siya. Dugang mga guidelines pang himuon aron masiguro ang kaluwasan sa mga mosalmot ug mutan-aw sa mga kalihukan, ingon man maprotehian ang mga propriedad sa eskwelahan. Uban ni June Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.